Forgotten Ones. Ronel, Materos, Solpicio, Dioscora, Adela, Junil, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Pacanya family. Souls of Joseph, Petronila, Nazario, Lucas, Edwin, Monicito, Teresita, Bienvenido, Florita, Ricardo, Prudencia, Mariano, and Socorro, offered by Ton Tirado and family. Souls of Tito, Teodoro, Lucia, Manuel, Wilita, Lilia, Felix Sr., Jesus, Rodrigo, Rosita, Anatalia, Gitulio, Salud, Arthur, Dexter, Teodoro, Virginia, Myrna, Elpidio, Martin, Beatriz, Jose, Maria Clemente, Marciana, Francisco, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Abinir's family. Pamisa sa kalag ni Corazon Ropinta, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Rodil Ropinta and family. All souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Flor, Wilfredo, Hira, and family. Souls of Romana, Tiburcio, Francisco, Antonio, Marcela, Juan, Felix, Marcelina, Cesario, Erenea, Julio, Matilde, Gertrudis, Baby Alice, Julieta, Bibiana, Benjamin, Ingracia, Anilino, Paterna, Maria, Teodora, Eulalia, Juan, Catalina, Nicolas, Romeo,
offered by Tomasa Sibil and family. Souls of Apolinario, Francisca Maria Lourdes Restituto Floro Asuncion, Francisco Leona Eulalia Garciano Nicolasa Fidel Proctosa, Teodolo Apolonio Sigundina Severino Ingracia Crisanto Jesus Ananias Benito, Climaco Inocencia Soledad Anunciacion Pablo Clotelde Andres Cipriano Fausta, Joseph Aluna Santiago Juan Tarsila Lorita Sabina Alfredo Epipanio Dolores, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Krilanjoma and family. For the death anniversary of Raul Mission and all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Marilo Mission and family. For the souls of Hermogina, Felipe, Jose, Teofael, Elpidio, Ricardo, Aurora, Jason, Salud, Edilberto, offered by Chris Lasaga and family. For the souls of Dexter, Erlinda, Rodolfo, offered by Henry Apaw. For the souls of Lucina, Sofio, Consolacion, Ambrosio, Vicente, Nicasio, Elvira, Alexander, Marcelino, offered by Chris Lasaga and family. Pamisa sa kalag ni Primitibo Tiboy Gadingan, ang nagpamisa Gadingan family. For the souls of Jomari, Concordio, Pascual, Dominga, Leonardo, Angel, Rodrigo, Julian, Isidro, Emiliano, Salomina, Fernando, Danilo, Anselmo, Juanito, Wilfredo, Lope, Geneva, all souls in purgatory, offered by Prioles family. For the souls of Filimon, Fermina, Fe, Hermenihildo, Sergio, Leonarda, Domingo, Rustica, Regalado, Dominga, Roberto, all souls in purgatory and all forgotten ones, and all unborn babies, offered by Edwin and Lina Cabardo. Pamisa sa kalag ni Anisison Camposo, nagpamisa Camposo family. Pamisa sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Kim Kim Flores. Pamisa for the death anniversary of Silvino Torbeso Sr. ug sa tanang mga kalag sa purgatorio ug sa walay naghandom kanila, nagpamisa Mr. and Mrs. Torbeso and family. Kini atong misa atong ihalad alang sa mga katuyuan sa atuang Santo Papa, Papa Leo XIV ug sa atong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oydidi, Doctor of Sacred Theology ug sa atuang Kuraparuko, Reverend Father Promencio Mahusay. Magampo kita tinubangan usab sa atong patron San Roque ug San Vicente Ferrer aron dadon ngadto sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan, lakip ang mga hangyo nga dadawat sa atong parokya. Palihog mangluhod pagampo sa dili pa ang santos nga misa. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Hesus ko, pinaagi sa puti uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo, kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyano sa tibok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Magagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mawang naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot,
Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari og obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod atong andamon atong kaugalingon alang sa atong ikaduhang adlaw sa atoang misa di Gallo. Ang mosaulog sa atoang misa karon ato sa dayong i-acknowledge atoang pilgrims nagagikan sa senior citizen o Basak Pardo Divine Mercy Devotees and 2000 Hail Mary CCR Community, Don Vicente Rama, Memorial Elementary School Teachers and Parent Patrol with Area 2 Chapels, Laguna, Ulap, Canaan, Yati, San Isidro Bacjaper, Santiago Bacjaper, and Sunshine Valley. Atong choir from Voice of Angels Choir, ang atong Mass Presider, karong buntaga, ato ang Resident Priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Katong napasgawas na pay daghang bakante diri sa atubangan ha. Kaning atubangan diri nga pews pwede ni lingkuran. Dito sad nga side pwede ra to lingkuran. Kaya atong choir na diri sa pikas kilid. So tanan pews dinhi pwede lingkuran. Painomdom og balik panahon sa ato ang communion, pabilin lang ang nasa sud sa simbahan, pabilin lang manglingkod naray asheret nga mo assist kanos amo mo barog. Anya sa atong mga kaigsuonan nga nasa likod nara tay mga communion station din ha. Ang proceeds di ay sa tuang bayong gamito na sa mga kalihukan, gastuhanan sa simbahan. So natay mga project pohon gipropose ni Padre. Orag kana mo'y mauna nga materialize kanang ato ang gawas butangan na siya atop. Para kung natay activity like Misa de Gallo next year, kung mag-uwan pohon, di na sila mabasa.
So tanan proceeds sa tuang bayong ato padung sa tuang church projects nya sa mga naghatag gahapon daghan kayong salamat kay medyo daghan sa tag na po. Amo lang niya i-appeal sa announcement kung pila ato ang harvest nga bayong gahapon. Brad, dapat tayo lingkuranan diri sa atubangan. Dito sa nga side, nasa diri atubangan, bakante pa kayo. So katong walay kalingkuran diha sa gawas, napay daghang bakante diri sulod sa simbahan. Sulod lang. Palihog manindog. Love.
Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoong manaka ninyo. Mangigsoon, aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa, pangayuon ta sa Dios nga pagsayloon kita sa atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagakom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
kita. O Diyos, magbubuhat ug manunubo sa tao, nagbuot ka ng imong pulong maimong tao, sulod sa tiyan sa babaeng kanunayng berhen. Dungga kining among pangamuy aron imong bugtong anak, magpambit ka namo sa imong pagkadiyos. Human siya magpaubos aron pag-ambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog haryoban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kangtuhuran. Pagbasa, gikan sa basahon sa Henesis. Ngari o pamati kamo, mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda ito'y sa leon. Patyo niya ang iyang tukbunon. Ug unya mo pauli siya sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid ug unya mo higda, ug walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong sitro, ug sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom, hangtod mo abot ang tinuod nga tag-iya ni ini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong paghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong. Ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod,
ug ang kabungturan magahatag sa katarong. Panalipdan niyang nagantos diha sa katawhan. Luwason niya ang mga anak sa kabus. Ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw. Ang halawom nga kalinaw, hangtod wala na'y buwan. Maghari unta siya, gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan. Ugikan sa suba, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Daygonon tang iyang ngalan, hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan, sama sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud, magsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoong manakan ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo.
Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao'y amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan, si Boaz mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan, si Obed amahan ni Isai ug si Isai mao ang amahan ni Haring David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kani adto ni Urias. Si Solomon mao ang amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa mao ang amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Joram, si Joram amahan ni Uzias. Si Uzias mo'y amahan ni Jotam, si Jotam mo'y amahan ni Akas, si Akas amahan ni Ezekias, si Ezekias mao'y amahan ni Manases, si Manases mao ang amahan ni Amon, si Amon amahan ni Hoseas, si Hoseas mao'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelyeta ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelyeta, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mo'y amahan ni Surubabel. Si Surubabel mo'y amahan ni Ibued. Si Ibued mo'y amahan ni Elikiam. Si Elikiam mo'y amahan ni Azor. Si Azor mo'y amahan ni Sadok. Si Sadok mo'y amahan ni Ikiam. Si Akiam mo'y amahan ni Eliud. Si Eliud mo'y amahan ni Elizar. Si Elizar mo'y amahan ni Matan. Si Matan mo'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao'y amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod sa hari ni Haring David, ug napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelyeta, ug laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga nataw ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag ka nantong tanan. Kumusta man mo? Kaya pa? Kay kanirabang misa di Gallio, namurag kanta nga, lulubog lilitaw ang buwan at araw. Nga naman, may pirmiro, ikaduha o kipa, ikatulo namurag na paong na, igtunga-tunga na paong na gyud. Dayon ikatapusan, mutungha na pud na siya. No? Pero nabi sa uban nato no nga nanimba karon dinhi tungod kay naay gustong matuman ang ilahang wish. Di ba? Nakinahanglan humanon gunagikan sa una hangtod sa siyam kaadlaw. No, mangutana ko ninyo, unsa may inyong gi-wish karong Christmas? Hoy. Unsa may inyong gipangandoy nga inyong makuha karon i-Christmas? Ha? Bugas? Good health? Naiuban nga moingon mayunta nga niining misa di Gallio makakita na gyud taong kug uyam. Ha? Napoy uban nga moingon no mayunta karong misa di Gallio makakita na yung taong ko og ikaduhang bana. No, nangandoy pa yung taon. Ihatag ng taon nas uban, oy, no, maluoy taon mo. Humana yung taon mo. Kami na pon. Bitaw mga kaigsunan ko, karon mao ang ikaduhang adlaw o kadlawon sa atong pagtukaw
alang sa ato ang pagsugat sa pagkatao sa atong manunubos. Ug sa ato ang pagsugat sa pagkatao sa atong manunubos, ang Ebanghelyo karong adlaw nagpasabot kanato kung unsa og kinsa gayud ang kaginikanan ni Jesus. Nan mangutana ko ninyo, unsa magudening pamilya? Ngano man gitagaan magudi og gibug-aton dinha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. What is the definition of a family? Hoy. According sa ako na lay tubag, according to ChatGPT, a family is a basic unit in society. Sa ato ang simbahan, ang pamilya, that is the basic ecclesial community. Nga naman, tungod kay dinha sa pamilya, nagagikan ang tanan. Tinodele. Di man ta mahimong kita karon kuha sa tay pamilya. No, si Jesus gani, nahimo man ganing atong manunubos tungod kay naay pamilya. Pero unsa may mahinungdanong butang nga ang pamilya gihisgutan man dinhi sa ebanghelyo. Tungod kay ang pamilya diha mangsad nagagikan ang pagtubod sa grasya sa Dios. Dinha nagtubod ang atong pagtuo. Kay kung wa sa tay pamilya, di man sa tagkasabot kung unsa gayod ang ato ang gisunod nga Kristo. Pero dinha bitaw sa pamilya, aligri pug kay ni. Mangutana ko ninyo, kinsa niyo din ni naay anak unya gipang unsa ni naay kanaganing nanguyab unya mga sawa. Giunsa man ninyo pagsukit-sukit ang lineage ni anang pamanhunon sa inyong anak. Hoy! Kay kanira bang mga inahan, no, ginikanan, hinawayon. Tinoodele. Hinawayon mong dagko, oy. Kaya nga naman, kinahanglan magyun sa nato na siyang protektahan ang atong pamilya kung unsag yun ang future ni anak. Di magutaganahan nga isubasta na lang. Di man taganahan nga ato ang ihatag atong mga anak ngadto sa dili insakto nga tao nga atong biyaan. Mao man ay atong konsepto sa atong hunahuna. Kay ngano sa atong kinabuhi mga wa magudta, no, atong ibilin sa insakto nga tao, tinuod dili. Mo nang magyaw-yaw mo kung bati nagnaong ang ibilin ninyo. Di ba? Kamo mga hinawayon kini usa mga ginikanan oy kay ngano man naga ni dalon no di man pareha sa una no actually sa unang kanagining courtship is different from now no kay ang karaan kun maghisgot ang naay pangasaw-unon muadto magunas pamilya muadto magunas ginikanan. Mangutana ko niyo, kinsa pa ninyo na inumdum nga namalay mo o namisita sa inyohang mga kanagining pangasaw-unon nga nagdapa mo gitara kauban ng inyong mga kanagining amigo nga mga palahubog. Nya aligri kay sana tukar na dayon sa kanang sista no pagwapa dayon mo ana-ana dayon mo sa inyohang kanagining kunsa ni inyohang now inyong buhok no atubang adya sa bintana. Nya igtanaw pagus sa mura gud mog minatay ngano man puti kay mugnaw kay namutang jud mog mayog chinchanso tinhodile pagwapa gyud mog maayo niya pinakuang gyud kay naganing sana maraklara jud kayo ba no lami kay paminaw niya ang mga mamisita sa una dili gyud kasaka sa balay kung walay dalhon di ba usahay magdagmanok usahay magdaog tuba kay unsa ni kanaganing unsa ni ilintunganay sa amahan no kay kinahanglan maguna ko mamisita ka kinahanglan gyud na usa nimo panguyaban ang kay imong panguyaban kinahanglan panguyabi usa ang ginikanan no kasipsip ba alam na no sipsipon mo guna nimo makisipsip mo kas ginikanan aron makuha nang imong gusto no di ba. So inana po na siya, no, kinahanglan yun mo sang kanaganing ila-ilakon. Unya, dayon, naglingkod na sa kanaganing manguyab sa imong anak, ang inahan mo sugod na naog, investigative action. Diba? Diin kinsay imuhang ginikanan dong. No, taga diin mangka, unsay mong kaliwat,
kinsa ka apo, kinsa ka kanaganing unsa ni, kanaganing kinsa imong inahan, kinsa imong amahan. Dapat tinuod dili. Mo na kinahanglan gyud sa sukit-sukiton pag maayo ba. Nya here comes ang nanguyab, no, dagko na kay singot ug pag maayo kay nga naman inyorang silingan di ay, no, kasagaran, no. Muna say kiimportante sa pagtuki pag maayo kung diin og kinsa ka, di man pareha karon. No, dili oy, mahibong na lang ka na nay trophy gihatag sa imo. Tinuod dili. No, giingnan nimo nga mahibong na lang ka, diin man ni gikan katangkungan. No, amo na gida, amo na gihatag sa imo, no? Mga kaigsunan ko, ang pagtuki, pagmaayo sa kaginikanan sa tao, nagpasabot ka na nga kinahanglan gayod natong masayran aron atong mahibaw-an kung kinsa og unsa siya. Kining gipasabot dinhi sa Ebanghelyo ni San Mateo, the genealogy of Jesus Christ tells us nga si Kristo nagagikan gayod sa una natong mga kaginikanan. No, aligri po sa kaining kung maghisgot taog kanaganing pamilya, no, ang mga tao baya, no, kung wa kay naabot sa imuhang kinabuhi, di baya gyud ka ilhon, dinoo dili. No, for example, no, sa bata pa ko, kusog kay na kinibayang mga adunahan sa una, kusog jud kay tanan man lockdown og kanaganing unsa ni, kanaganing mga kaliwat, no? Unya kung manginahanglan ka, yamiran ka, maligri kay na sa nang yamid, kay mo yamid, kana bang manghiwi ba? Mintag di nang tala mo balik oy. Nagampo jud ko sa una nga unta katong nang hibat sa ako, di nagunta mo balik kana bang gi-atake ba nga mag-ana na lang maglakaw. Tinuod bitaw. Kay nga naman, ani nahitabo, no, sa ang amo among good balay na tunga-tungas kadaruhan. Unya lisod kay mi kay pito mi kabuok. Unya ang amo ang panginabuhi anaragod sa daruhan ug sa kanagining dagat. Karon naamag gud tay mga kaliwat nga arang-arangan. Kay bawo mo say arang-arangan kanang apiki ug naong ba? Mani arang-arangan. Listen kayo. Mayong ba arang-arang ay na magkabalaka, piki jud bugnaw. No. So arang-arangan daghan kay sa una kung once ang imuhang balay simento dato naman ka, o ang imuhang kanagining bintana jealousy dato naman ka, unya imong atop nimo sin dato naman ka. No, pero kung imuhang balay nimo amakan, unya ang bintana kay kadag ituod pagani og kawayan. Di ba? Unya ang inyong sira kay kawayan katong sa tawagan na sinapsap nga kawayan, no, nga igilis pa nimo makitan pa imong kibot gamay kay maklaro, no, muluya pa kag liki-liki ana. Unya imuhang atop ninyo kay nipa, no, pinakapobre na jud mo sa pagtan-aw sa ana sa inyong kaliwat. Munay nahitabo, no? And munay nahitabo sa ako ang kanagining pamilya. No, grabe ka na bang kabantay ka ng pagtamay nga wa gyud intaw sama? Nga lawom jud kay nga pagtamay diha nimo. Pero kibaw ba mo? Diha nami nadawat in town sa mga kaliwat sa dihang napari nako. Way mga batasan. Anya aligri pa kayo pagkapari pa nako, mingon pa, proud jay ko nimo pader, no? Congratulations. Lami kay nung patiran hinuon ti ka nangayo mi sa imo sa una wadyo di mi kwantag da yamiran pa minimo nya karon bitaw mga kaigsunan ko importante kay ni siya sa atong kinabuhi ang atong paglantaw sa unsa gayoy kaginikanan ni Jesus kay importante po sad nato kung kinsa ang atong gisunod, no, kinsay ato ang gilantaw kay aron mahisusama kita usab sa atong gisunod. Kay kung ang atong gisunod dili mahihaom sa ato ang gipangandoy nga pagsunod nan kanang butanga mahimo lamang kawang sa atong kinabuhi. Si Jesus kagikan ni Abraham
kagikan ni David nagpasabot usab kana nga si Kristo nagdala sa dako kaayong pangalan sa atong kaginikanan. Dinhi nagpasabot usab nga si Jesucristo sa iyahang mga ginikanan nakita og nasuta nato sa ato ang dakong pagtuo kay dinha sa pamilya diha masad nato nagsukad ang atong pagtuo sa pagsunod sa ato ang manunubos. Mga kaigsunan ko, tataw kaayo dinhi sa ebanghelyo nga matag usa ka nato kinahanglan gayon kitang mulantaw ug mutan-aw sa atong kaginikanan. Aron dinha sa atong pagsunod kang Kristo, mas malig-on ta pagmaayo tungon kay naamantay foundation sa atong pagtuog pagsalig sa Dios ngadto sa ato ang gisunod nga si Hesukristo nga maoy magpakatao kanato dinha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So hinaot po unta, dining ato ang paglantaw sa itong kinabuhi, makita unta nato unsa kabililhon ang pamilya. Aron dinha, usab sa pamilya, nagasukad ang grasya tungon kay dinha sa pagtuo, makita mo usab nato ang kabililhon kang Kristo nga atong manunubos dinha sa itong tagsa-tagsa kakinabuhi. Amen. Hinaot po unta, palihog manindog. Magampo kita ngadto sa Dios nga pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagahatag kanato og pagtagad sa kabililhon sa kinabuhi diha sa atong kabanayan ug mingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan sa Dios nga sa kanunay andam siyang manalipod sa mga hulga ug pagpanglumpag sa kabililhon sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tibuok kalibutan, nga ang tanang katawhan, mubulig, ug dili magpadala sa mga hiwi nga buhat sa uban, diha sa tagsa-tagsa kadignidad, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nanlingla sa sayop, nga pamaagi sa pagpangnanlipod sa kinabuhi, nga untang makaamgo sila sa ilang mga sayop, pinaagi sa lamdag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanato nga nanankamot sa pagsunod sa maayong pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, nga sa kanunay kita lig-on nga mubarog sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, mahaipon na sila ni Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dinha sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing, pangayuon ta sa Dios ang atong mga personal nga mga panginahanglan. Ug sampiton ta si Maria sa pagingon, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Dios, tinubdan sa tanang kabuhatan sa kalibutan, ang imong anak mo anhi alang kanamo diha sa paagi nga lawas nun. Itugot nga sa kanunay kaming magamping ug magabalaan sa kinabuhi pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod, akong giyahog ato ang pilgrims, senior citizen o Basak Pardo, Divine Mercy Devotees, and 2,000 Hail Mary, CCR Community, Don Vicente Rama Memorial Elementary School Teachers and Parent Patrol with Area 2 Chapels, Laguna, Ulap, Cananyati, San Isidro Backchapel, Santo Niño Backchapel, and Sunshine Valley sa pagkuyog sa atong offertory procession.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagakon sa tanan. Santo sa Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, himuha nga mabusog kami sa paan nga langit nun, pinaginining santos nga pagkalawat, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagakom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diya sa pag-ampo, tugob ang mga among kasing-kasing sa kahinangob sa pagdaig. Busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mga Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron magimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikwa siya upan, mipasalamat kanimo, mipikasong miatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga kong lawas, ngay tugian alangkan ninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwas niya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, miatag niini, ngadto sayang mga tinunan ug mingon. Dawat kini ug Panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mangkalis akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga giulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buwata kini aron paghandom kanako. Atong isang iyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Hesus Kristo, nagahalan kami kanimo Amahan, iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagan kanimo, himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkakiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga maghingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diya kaniya, gihatang anak kanimo makagagakong nga Amahan, diya sa kagiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita sa Amahan natong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Anamong anak sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, umabot ka na mo, ang imong gingarihan.
matong man ang imong pagbuot. Dini sa yuta maingon sa langit. Iatag ka namo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala. O dili mo kami tugyan sa mga panulay. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dauntan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo na ingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala kunili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. At ipakita nga itong panaginig sunay, panagdait, manaka ninyo, peace.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulaan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. One
Magampo kita. O Diyos nga makagagakom, human kami mabusog sa gasang Diyos nun, mangandoy unta kami nini kanunay, aron din nagkutan sa imong espiritu mo danag kami sama sa maayag nga suga, inigabot ni Kristo imong anak nga among Ginoo hangtod sa kangtuhuran. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat o pahibalo. Nagpadayon sa gihapon ang ato ang pagdawat o mga donation or in cash or in kind. Nya kung naamoy extra for bundles of joy, pareho pwede rin nyo dadon to be given to our adopted parish, Santo Niño Quasay Parish, sa Nailon, Bugo City. Agig pagsaulog sa ato ang ika-50 nga founding anniversary sa atong parokya, aduna kita ipahigayon nga mass wedding o confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na ang ato ang pagdawat o pagpanglista sa confirmation alang sa dugang information doon lang palihog sa ato ang opisina. Karong December 30, dedication of the church at the same time Parish Family Day. Nagpadayon ang ato ang misa di Gallo matag alas 4:30 sa sayong kabuntagon ang ato ang midnight mass sa pagsugat sa Pasko karong December 24 alas 9:30 sa gabi, mausad ini ka December 31 alas 9:30 sa gabi pagsugat sa bag-ong tuig. Nya December 25 and December 31 ato ang schedule sa misa Sunday mass schedule. Sa sponsor sa ato ang Misa di Gallo, Midnight Masses, Christmas Day Mass o New Year's Day Mass, palihog lang pagduol sa atong opisina. Ugma sa ato ang ikatulong adlaw nga Misa di Gallo, ato ang pilgrims nagagikan sa Holy Cross Parish, Women's Children Protection Office Management Team Members, and CRA volunteers, Parish Catechist, Couples for Christ and its family ministries, with Area 3 Chapels, Baskio, Kalikasa, Bayanihan Village, Kawayan, Ugka Proper, and Ugka 3. Atong choir ugma, gigan sa World Apostolate of Fatima, ato ang Mass Presider, si Reverend Father Promencio Mahusay. Ininigbahin na atong pasalamatan, atong mga kaigsuunan, nga mihatag sa ilang oras katapos og bahandi, aron magmalampuson ang ato ang ikaduhang adlaw nga Misa di Gallo. Ang ato ang mga barangay Tanod, and beepers sa Barangay Basak Pardo, headed by Kapitan June Tumulak, sa CCTO na nagman sa atong traffic, sa police officers for peace and order, sa ato ang liturgical servers, ang atong choir, from Voice of Angels Choir, sa atong mga lector, cantors, sa ato ang mga gift bearers, sa ato ang liturgical arts and environment ministry, kita mo ana ito bilin, sila in charge ana, sa ato ang mga Ministry of Altar Servers, Extraordinary Ministers of Holy Communion, kaninyong tanan, nga niya dinhi, nitambong sa atong ikaduhang adlaw nga Misa di Gallo, daghan sab kayong salamat. Daghan atong masipang pakpak, pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider, nga naghisgot nga kinahanglan kitang mutanaw ug mulantaw sa ato ang kagikanan. Aron diha sa atong pagsunod ni Kristo, mas malig-on ta pagmaayo tungod kay anaa tay foundation sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios ngadto sa atong gisunod nga si Kristo. Mga mao'y nagpataw kanato diha sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug unsa kabililhon ang pamilya? Diha sa pamilya nagasukad ang grasya sa Dios. Diha sad nagsukad ang ato ang pagtuo. Diha sa pagtuo makita usab nato ang kabililhon kang Kristo nga atong manunubos diha sa atong tagsa ka kinabuhi. Ang ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arslon, daghan atong masipang pakpak, pasalamat. Nining bahina ato na sad idayan-dayan ang ato ang bayong. Ang atong na-harvest nga bayong gahapon diri sa ato ang parokya niabot kini og 15,385 and 36 centavos.
Unya ang share sa Villa Kalubihan Chapel 2,401 and 50 centavos. Niabot kini og 17,786 pesos and 86 centavos. So choir palihog ko sana ay mga bayong ato nang sugdan pagdayan-dayan atong bayong panguluhan sa ato ang mass presider Father Nash. angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains hearing by, echoing their joyous praise. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be, which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Come adore on Bethlehem, Christ the Lord and newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. See him in a manger laid, Jesus, Lord of heaven and earth. Mary, Joseph, let your name with us sing our Savior's birth. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous praise. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. Amahan sa langit nga maoy naghatag nining adventary alang sa among kagawian, daygon ikaw Ginoong Dios hari sa tibuok kalibutan, gibuhat mo ang tanang butang alang sa imong himaya. Bendisyon ni kining mga katawhan nga nagdayan-dayan sa adventary ug itugot nga gamiton kini namo aron pag-alagad kanimo ug alang sa kaayuhan sa tibuok nimong katawhan. Amahan, nagaday kami kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
ang Ginoong manaka ninyo. Kung manalangin kaninyo ang Dios nga makagagakom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nalad ng santos nga misa, daranggong maugkalinaw ni Kristos. Dagan kayong salamat, maing buntag, amping ug ampo kanunay.